Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyo nga lagad sa mong tulumanon. Silbert Dundoyano Sr. alias Veritas. Okay, sige hapon ang atong magkauban din sa istasyon ng atong mga kasama sa technical side, si kasamang Danny Lut, kagusab si nag-leave no si kasamang Tax. Niya usab no kauban nato si kasamang Rinaldo. Og sa gyapon ako moingon maayong adlaw sa Ginoo ganatong tanan. Okay, pizza 14 sa bulan sa Oktubre. Tuig 2018. Okay, atong ipadayon no, ang atong tema may labot na sa adlaw ng igpapaulay. Pero dirita mo focus, mo sentro pag-ayo sa kinibang otoridad o authority sa atong simbahan. Atong ipadayon paghatag og pahimugat nga kadtong gihimo nga tigom, panagtigom sa mga Kristohanon dito sa Laodicea o Laodicea. Usa to ka valid nga council o kinahanglan ato gayud nga pagatuhuan. Sama sa atong pagtuo ni atong nahitabong konsilyo o panagtigom sa mga apostol o mga kadagkuan sa iglesia, no? Sa ilang unang council, no? Dito nahitabo sa Jerusalem. Kinahanglan gyud nga atong pagatuhuan kay kung nagtuo ta sa Ginoo, nagtuo ta sa iyang simbahan, kinahanglan musalig magyud ta sa iyang pagahimuon nga panagtigom. Bisan gani ang mga igsuo nato nga nahimulag kun dili mga Katoliko, kinahanglan man pod kung aduna sila'y panagtigom o meeting. Ang desisyon sa ilang mga panagtigom kinahanglan gyud pagatuhuan sa ilang mga sakop. Labi na kung basahon nato ang ehemplo niini nga mabasa gyud sa Biblia litra por litra sa Buhat 16:4. Diin kadtong nahitabong konsilyo sa mga apostoles, mga kadagkuan sa iglesia sa Jerusalem, mabasa sa Buhat 16:4 nga ang ilang desisyon sa maong konsilyo ilang gyud kining gipatuman. Ilang gipatuman sa mga magtutuo, no? Buhat 16:4. So, whatever nga mahimong konsilyo ni ining simbahana, kinahanglan atong pagatuhuan kay susama raman nga si Kristo maugyoy nga desisyon o mibungat og mga pamahayag, no? Kung atong baliklantawon kadtong iyang gipamulong sa Lucas 10:16 nga matud pa niya,
sa iyang iglesia nga gitagaan niya authority o otoridad. Ang naminaw ninyo o ang nagpatalinghog kaninyo, nagpatalinghog usab kanako. Ang wala magpatalinghog kaninyo, wala usab magpatalinghog kanako. Subali ang iglesia, ang gitagaan og authority ni Jesus Christ diri sa yuta. Pag huna-hunaon, pag-iisipon nato ning Jesus Christ diri sa yuta. Yan naman, tungod kay ang Espiritu Santo nga usa sa pagka-Dios sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Anaaman nag-uban sa iglesia kay gisaad man ni nga ipadala og makig-uban. Of course, sama ra nga si Kristo ni arapod nakig-uban sa iyang simbahan diri sa yuta no tungod sa presensya sa Espiritu Santo. So, ang mga panagtigom nga himuon ni ining simbahana, ni ining iglesia kasaligan. Kay sama ra man nga si Kristo ang nagpadayag, ang nanudlo. O bitaw nga si San Pablo nag-ingon sa unang Timoteo 3:15 nga ang simbahan o iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. Haligi og sukaranan sa kamatuoran. So mayong ikaghaligi og sukaranan sa kamatuoran, kana nagpasabot nga dili gyud masayop officially ning simbahan. O bitaw ang simbahan Katoliko nagtudlo nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo infallible when it comes to faith and morals. Mga baruganang gihiusahan na dili personal. Kay mahimo man personally ang atong mga pari, ang atong mga obispo, dili magparehas og baruganan, no, personally. Pero hinugpong na gani, buti pasabot official nga deklarasyon, mga doktrina, dili na gyud mahitabo nga masayop ang simbahan na. Kay ang gagiya niya when it comes to official teachings, baruganan, Espiritu Santo man ang gagiya. Or else, dili makaingon si Pablo sa unang Timoteo 3:15 nga haligi og sukaranan sa kamatuoran kung kini masayop, masipyat. O bitaw na bitaw ko'y gipangutana ba nga dili Katoliko kaya nga misupak anang infallibility of the church. Nga dili masayop officially sa mga deklarasyon ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay para niya ang iglesia lagi kuno kay gidumala ra mga tao, so posibleng masayop. Kuna nangutana ko, so kana ding imong simbahan kung dili na infallible officially, no? Sa ato pa watay assurance sana sa iyang mga pagtulunan. Watay assurance. Sao nako pagsiguro kanang inyong simbahan sakto gyud tanan ang gipanudlo kung dili siya infallible. Di ba? So, dapat, infallible yun ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Parang kasaligan. Naagod ang Espiritu Santo na kiguban. So, sa mga tanang tinuhuan sa pagtuo nga nagtudloan ng Biblia, Katoliko raman ang gatudloan ng infallibility of the church. When we say infallibility of the church, that means katong mga official kabarugana niya about faith and morals. Dili biya ni tinagsa, dili ni sabot nga ang pare, obispo, dili gyud masayop personal. No, dili na mao. Ang pare o obispo sang litaw adunay kabubot-ong gawas nun kun free will, mahimong personally masayop siya. No? Pero when it comes to teachings na gali, doktrina, musulod naman dayon diha ang parte sa Espiritu Santo, ang pagproteher, ang paggiya, nga kung mahitungod na gali sa mga pagtulunan opisyal, dili gyud siya masayo. Lang alang naman tukod-tukod si Kristo og simbahan unya di rapod kasaligan sa mga pagtulunan. Di ba? No? Useless. Tukod-tukod siya og simbahan unya masayo ra man pud ay. Mao na nga kanang gitudlo sa mga dili Katoliko nga ang simbahan kuno nga gitukod ni Kristo ni adtong unang siglo wala kapadayon kay na completely disappeared o na total apostasy, di gyud mutuwa na. Dili gyud na angay tuhuan. Oh? Kung maminaw ka sa mga wali sa mga ministro sa iglesia, mo man na ilang baruganan,
Now, dili sila musupak nga kining Katoliko sa pundok mao ni ang nasumpay gyud sa mga apostoles. Nasumpay, nadugtong. Pero nganong nihawa sila kay nawala na kuno ang pagkatinuod. Sa to pa dili sila sumpak nga kining Katoliko mao gyud ni ang original nga pundok nga gisugdan ni Kristo. Pero nawala na kuno ang pagkatinuod kay nanudlo na makunog di mao. Di ba? Na kung mutuo mo ana unsaon pagka makaingon tang si Kristo natuman ang iyang mga gipangpasalig kung mutuo mo ana kanang pagtulon ana nga nanudlo na kunog di mao nang nawala na ang iyang pagkatinuod mao na nga nagkinahanglan na pog laing propeta o laing mensahero nga mo restore sa tinuod nga pagtulunan. Kung diri ka maminaw sa mga Mormons, ang ilang ituboy nga propeta nga ni-restore ko nun, ibalik sa lunseng pagtulunan si Joseph Smith. Oh, maripog ka sa Iglesia ni Cristo, si Felix Manalo. Wa man gud pud sila laing choice God. Kung ilang uyunan nga nagpadayon ang iglesyang gitukod ni Kristo, so unsaon pag-justify nila ang laing propeta? Sama ni Felix Manalo o Joseph Smith ug adto po ka sa Seventh-day Adventist. Unsaon nila pag-justify nga mensahero si Ellen White kung mawala tong iglesia. O nagpadayon tong iglesyang gitukod ni Kristo nganong sugdan pa man ni Ellen White niadtong 1863 kung nagpadayon ang simbahan nga gitukod ni Kristo. So tanang nakigbatok sa simbahang Katoliko, kumon gyud sila anang pagtulunan nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo wa kapadayon kay nanudlo na kunog di mao. Lahi na lahi ang baruganan. Oh. Kumon sila ana, pero ako dili gyud ko makadawat anang pagtulunan ana. Kay nagtuo ko nga lig-on ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Oh. Kung ato gong pamalandungan ng Mateo Kapitulo 7, versikulo 24 hangtod 25. Ang description diha sa balay o edipisyo nga tukuron ibabaw sa bato lig-on, dili maguba, dili mapukan, di ba? Gitandi sa balay kuno nga gitukod ibabaw sa bahas nga gamayng katalagman, malupog yun. Pero ang balay nga tukuron ibabaw sa bato lig-on, bisan pag bagyuhon, magbaha, tanang klasis katalagman, dili yun mahugno, di ba? Unya, ang iglesia ang gitukod ni Kristo, ingon ana man pagkatukod, gitukod man niya ibabaw sa bato sa tupalig-on. Dili ni malusno sa mga pagsulay. Unsa man ang mga pagsulay sa iglesia ang gitukod ni Kristo? Kanang mga atake, kanang mga heresies, kanang mga tao nga manindog, nga manudlog binalitan, no? Gikan sa sulod. Oh. Dayon sa pa, kanang mga binuhatan sa mga sakop nga dili maayo. O mga binuhatan sa mga lideres, o kanang mga binuhatan sa pari o obispo nga wala mauyon sa ilang katungdanan. Kana mo na mga trials nga mupalusno, mupaguba sa simbahan, pero wa gyud maguba kay gisaaran man ni Kristo. Di ba? Nahinumdum mo atong obispo, obispo nga sa kasaysayan nga katong panahon ni Napoleon Bonaparte, nga si Napoleon Bonaparte usa siya ka leader, nga tawhanon nga parehas putuan ng mga leader nga kusganon yun nga nagsupak sa krusada sa simbahan, katus Napoleon Bonaparte. Niingon galitos Napoleon Bonaparte sa iyang panahon nga I will crush the Roman Catholic Church. Ya kunong gubon ang simbahang Katoliko. Nya gitubag siya sa obispo nga mahimo ka na nimo. Wala gali mi kahimo ana. Wala gali mi kahimo ana. No? Nya ikaw pa, kami nga naagi sulod, kami may nagdumala aning iglesia karon. Wala gali namo ni maguba. Unsa may gipasabot sa mga obispo? Ang gipasabot sa mga obispo, sayod ang obispo nga sanglit mga tao ra silang gadumala sa simbahan, na sila mga lapsis.
Na sila yung mga kahuyangon. Masipyat sab sila, makasala sab sila. Pero kanang ilang mga kahuyangon, wala gyud na makapaguba sa simbahan. Di ba? Tanawa ra gud historically mga tinahod nga tigpaminaw. Tanawa ra gud ninyo ng history sa Catholic Church. Sa daghanan na kaayong mga pagsulay niya, nahugno ba siya? Wa may laing institusyon nga nakita sa history nga napamatud-an ang iyang kalig-on. Nga bisan pag gikulata og maayo sa mga kaaway niya, hingbarog ra man gihapon. Nangawala na tong mga naunang gobyerno sa matong gobyerno ni Napoleon Bonaparte. Oh, daghang kay nakigkontra aning simbahan pero nalupog ba ang simbahang Katoliko? Wala. Oh. Bisan pag unsang klases mga katalagman, kaaway nga gikan sa gawas, kaaway nga gikan sa sulod. O mga kaaway nga naara gihapon sa sulod hangtod karon. Naguba ba nila ang simbahang Katoliko? Ikaw karon diya, Katoliko ka nga naminaw, nya wala ka magsubay sa mga pagtulon ang Katoliko. Sama ra man pug niapil kag gubaan ning simbahan na? Kay kana imong binuhatan, wala man na masubay sa tinuod nga kinabuhi sa maong simbahan. Pero kana bang imong pagkabadlungong Katoliko nakapaguba ba na sa simbahang Katoliko? Wala, padayon lang hapon. Kay unsa may saad ni Kristo sa San Mateo 28:19-20, ako magauban kanunay sa akong iglesia. Kanunay, magauban kanunay. Unya, mawala, ma-completely disappeared. Ma-apostata. No way, mga tinahod nga tigpaminaw. Mauna nga, kadtong ako na pong subliyon with emphasis kadtong Converts Catechism of Catholic Doctrine. Ato gyud ning balik-balikon, kay balik-balik man punis mga dili Katoliko. Ang Converts Catechism of Catholic Doctrine, no, nga balik-balikon ni sa mga Seventh-day Adventist nga dili kuno ni katuhuan ni nga council. Now ako yung pahimug-atan nga dapat motuo gyud aning konsilyo ha. Ano man? Kay whatever council sa iglesyang gitukod ni Kristo kinahanglan motuo gyud ta, no? Gani no kung nahinumdum mo sa Mateo 18:17 hangtod 18, no? Basahan ninyo inyong Biblia. Mateo 18:17 hangtod 18. Katong aduna bay kana bang move nga unsa man gyud baruganan gyud nga dapat tuhuan kung katong duna bay bangi ba. Gani ang simbahan kung basahon nato ang maong mga tudling gihimong final arbiter ni Jesus Christ diri sa yuta. Final arbiter, di ba? Basahan ninyo nga giingnan niya diha nga ang inyong idili diri sa yuta idili sa langit, ang inyong itugot. Di ba? Ato ra guning basahon ning mga sita sa Biblia. Final arbiter sa ato pa Supreme Court diri sa yuta. Nya moingon ka nga masaag, maapostata, no? Atong basahon ni mga tinahod nga tigpaminaw kay mao ni lig-ong basihanan nato nga when it comes to official gyud nga baruganan ng simbahan dili gyud masayop. So kay dili masayop, sa ato pa dili gyud na matutal apostasy. Kanang tagna sa Biblia nga kanunay gihingusgan sa Mormons o Iglesia ni Cristo nga na completely disappeared kuno. Masupak na kung atong sabto ning mga sita sa Biblia, no? Mateo 18:17 hangtod 18. Og kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan kun iglesia. Og kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka dili magtutuo o kobrador sa buhis. Na, tanawa, kung atong sabton, final arbiter ang simbahan resyuta. Supreme Court. Kung dili kuno ka maminaw sa simbahan, isipon kang kobrador sa buhis. Abot pasabot, ani magkasasala. Kaya kining kobrador sa buhis nila gud sa una, magkasasala man, kay limbungan. Di ba? Abot ka karon. Hingon na ba po gapon ng atong kobrador sa buhis. Di ba? So, mao na, final arbiter ang simbahan diri sa yuta. Nya unsaon pagka tuman anang final arbiter kung isipon natong nasayop? Di ba? Kanang giingon sa Biblia nga dunay mga manudlo og binalitad, bakak, tinuod na mugawas. Mauna na silang nigawas sa simbahang Katoliko. Nga natalikod, daghan ang matalikod pero dili ang tibuok matalikod. Di ba? Kung atong inumduman, kay lig-on ang simbahan nga gitukod ni Kristo, dili tibuok matalikod. Pero wa man gud sila laing choice. Wa sila laing choice nga
Kinahanglan yun, ilag yung ipatuo sa mga tao nga na talikod yun. Wa na kapadayon kay kung ilang itudlo pod nga nagpadayon, unsaon pag-justify nila nga si Felix Manalo o si Joseph Smith, si Ellen White, kasaliga na sila. Kay unsaon man nila pagsugod kung ang simbahan nga gitukod ni Kristo gapadayon. So ilas ang kumbinsihon ng mga tao nga nawala gitong simbahan ni Kristo. Naputol. Oh, nawala ang iyang pagkatinuod mao nang nagkinahanglan na puglaing propeta. Musupak ba na sa gipadayag sa Hebrehanon 1:1 hangtod sa 2? Na Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 nga sa karaan kunong panahon pasabot sa daang tugon ang Dios nakig-istorya pinaagi sa mga propeta. Pero sa kaulahiang mga adlaw kun last days ang Dios nakig-istorya pinaagi sa iyang bugtong anak na gyud Jesus Christ ato pa ang final prophet, ang final messenger of God the Father, Jesus Christ. Di ba? Sa ato pa, kining uban ron nga nagpakapropita ko no, sa kaulahi ay mga adlaw, mga messenger, nagpakakristo ni sila kung bawat sabto na to. Usurpation of authority. Nga, Jesus Christ ra ang dapat ana, no? Kanang last messenger of God the Father, wala in Jesus Christ. So, bogus na ng uban nga moingon nga naapay laing prophet, naapay laing Felix Manalo, anghel pagyug kuno. Propeta Joseph Smith. Ako di ko makatuwa na. Kay maguba ang pagka-final messenger of God ni Jesus Christ. Uro to guwat ni salig, ana. Nisipyat pamanday gapon. Di na mao. Mga tinahod nga tigpaminaw, no? Nya, kung, ato pa yung basahon ng Mateo 18:18 nga, ang inyong idili diri sa yuta, no? Dawa, sultihan ko kamong tanan, ang inyong idili diri sa yuta, idili usab dito sa langit, ang inyong itugot usab dito sa langit. Pagkaklaro aning gahuma, unya nabitaw to'y nakig-irgo na ko diya sa Facebook, katong sakop ni Eliseo Soriano sa dating daan, ingon siya nga, kabiritas, tinuod man na biritas, pero mga apostolis may giingnan, may labot na inyong mga obispo. Ingon ko, tinuod bitaw na nga, mga apostolis may tagaan na ng otorite ha, gahuma. Pero, sayod po siguro ka nga, dugay nang nangamatay ang mga apostolis. Kunya, kinsa may nakasunod sa ilang katungdanan? Wala ba di ay? Na, basahan ng buhat 1:20, nga, sa may giingon diha, ang katungdanan kuno sa usa ka apostol, sama ni kato si Judas, kung mabakante, dunay mupuli. Kaya ang gingharian ko ni Kristo, institusyon man magpadayon sa tupa, kung mabakante ang katungdanan, doon na gyud mupuli. Di ba? Sa Revised Standard Version gali, gihubad ng katungdanan og office o katungdanan. Itong katungdanan ni Judas na bakante man, so nagpili sila puli. Di ba? Doon na gimuhulip. So, kay magpadayon man ang institusyon, ang iglesia. Unya, sa King James Version, kanang katungdanan sa apostol, ang gitawag anak nga katungdanan, no? Nga, mo'y silbing, kung mabakante, doon ay muhulip, ang terminong gigamit sa maong katungdanan, bishopric. Bishopric, ang karaang termino na sa pulong katungdanan nga bishop. Bishopric or bishop, maura na, no? Giingon dia nga, tinabakante man ang katungdanan ni Judas, no? Pagka bishopric o obispo, kinahanglan doon ay mapuli. Di ba? So, ang pangutan na ron, kanang pagkatinuganan ni Pedro sa mga Yahweh's gingharian sa langit, but pasabot ang iyang pagka-prime minister, kinsa may nakapulian na history will show us, muna list of popes. Yan ang ubang mga apostol mo na ang ilang nakapuli mo na mga obispo. So, ang katungdanan sa mga obispo, ang gahom sa mga obispo, mautong gahom sa mga apostolis. Kining ang inyong idili, dirisyuta, idili sa langit, inyong itugot. Unya, niadtong Council of Laodicea. Unya, kinirabang Laodicea, usa ni sa na-Christianize. No? Basahan ninyo ang Book of Revelation, chapter 3, verse 14 to 22. To the angel of the church of Laodicea. Natanawa, Laodicea. Unya na, atong basahon na, pikir matong oras. Convert's Catechism of Catholic Doctrine. Which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 363, corrected na niya, kinarambol man itong usa ka reference,
transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Why did the Catholic Church substitute Sunday for Saturday? The Church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on Sunday, and the Holy Ghost descended upon the apostles on Sunday. By what authority did the Church substitute Sunday for Saturday? The Church substituted Sunday for Saturday by the plenitude of that divine power which Jesus Christ bestowed upon Him. Mo na itong Mateo 18:18. So, dapat mo tuota sa Council of Laodicea. Nya sila, dili man sila mo tuo sa Council of Laodicea. Sa ito pa, dili sila faithful sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Nalimot sila nga, ang iglesia gali kung magdesisyon, sama ra nga si Kristo mo'y gadesisyon, anak. Di ba? Mateo, Lucas 10:16, ang nagpatalinghog ninyo, sama rang nagpatalinghog kanako. Ang wa magpatalinghog kaninyo, sama rang wa magpatalinghog kanako. So, kinsa ro'y faithful sa New Covenant Religion ni Jesus Christ? Katoliko. Kay tanang konsilyo aning simbahan na gituhuan. Di ba? Wa naman tayo igong panahon. Now, padayon mo sunod Domingo, ha? Okay, wa naman dahil kong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang inyong ubos nga higala sa maong tulumanon, Silbert Dontoyano, Senior alias Veritas. Okay, hangtod sunod Domingo pohon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN